Padayong mihangyo ang Mandawi LGU ngadto sa national government sa pagtukod og infrastruktura sama sa dam sa kabukiran sa Sugbo aron makontrolar ang tubig gikan sa bukid ug kalikayan ang halapad nga pagbaha. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa City Development Council meeting, nahisgutan ang kabahin sa nahitabong halapad nga pagbaha ug mga lakang alang niini. Sa usa ka simulation, gipakita unsa ang nahitabo sa pag-awa sa waterway sa Butuanon. Nagikan sa parte niini sa kabukiran, sakop pa sa Cebu City ug ang pagsuyla sa tubig sa halapad nga bahin sa Mandawi City. Na-highlight sab ang importansya sa dam gikan sa bukid aron makontrolar ang agas sa tubig. We asked the moment siguro na national government help nga para ma-address dito sa mountain barangays, hopefully katong dam gid ba, mga catchment basins para ma-slow down ang water o ma-trap dito ang portion of it. Sa plano kabahin sa pagpatuman sa 3-meter easement sa kasapaan, gipasalig sa City Hall, doon na mga meetings kabahin niini ang mga opisyales sa mga lakang nga himuon. Ang giklaro sa syudad, tali sa mga partisipante sa meeting, labi na sa mga barangay kapitan, ang importansya sa preemptive evacuation kung dunay magdanga-danga nga daotang panahon. So ni-work to siyang massive nga pre-evacuation move sa city. But moving forward, mo na lang gina ang batasanon sa mga tao. Kung may warning, bakwit yung tanan. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.